Grabe niya pong ubo. Buwan, nagsamanaw man ni ayo-ayo. Ngungun sila nga. Ikaligo ko ng dagat para maayo ko ng ubo. Oo man yung istorya sa mga karaan. Grabe mong ubo, iligo ng dagat. Asa to? Maligo ng dagat ron. Mag-iis ako. Nakapagod sa dagat. Wow! Pero unas-unas mo gamay. At pero kira na. Saon ko di kong umur. May kay dulo ulrag ring dagat sa mukha. Mga usa ka metro, 5 ka kilometro ra. Karon kini ubo ka ayog dyan ron. Saon-saon ko di mais dagat ron. Saon ko? Kemabong din dagata. Bala di mabo. Ang importante, maayo di kong ubo. Isaon ko di maayo. Ginagawa mo. Ina naman kong sumsaman eh. Huwag mong gyapon ni maayo kong ubo. Di ba ka ni imuno ng tubig sa dagat, no? Maayo dyan akong ubo. Tingnan ako. Saan ko na imuno ng tubig sa dagat, ano? 5 hours later. Upo ang yapon ko. Kanina ako ginaon. Puno na kit. Akong tiyan sa tubig. Upo yapon. Ang sige kay tambalan eh. Puno na kaya akong tiyan sa tubig. Wah, yapon ko bayo.